Hi guys, majong adlaw natong tanan. So karong adlaw guys, dakos daplis karsada katong ipangtamnan bitong mananghilin dari og bulanghoy ning gardenan kay ag mga bulanghoy nga wa na may mga unod, ag uban wa na hilabti kay bisig na paning unod ning uban. Tamnan ni kuan okra og pipino kay nay kuan datos nanay sayang. Kato way dito hilabtan kay basig mo unod pa na. Ag dari kay wa na may kuan ano laro itong mga bulanghoy nga tigda naman to nga matay na mag-iban nga dait ang itang kasunduan. Init pagbaliguan port da init ra na kami na ning juta kay kuan humok hinduan sa na guys. Hi guys, diaday miss kuan guys kalubihan kay maglamaw mi. Pinakalit nga lamaw ni. Imbis kay mag-garden ko natug tiwas, adi amay nang hagad og maglamaw ko no. Ya. Hoy. Di ag mga butakaws puti. Mga kuan ni mga pisot. Aw. Dali pag grabe pang ka-cute ka dumutilaw, ag nagsaka na to ng reg-reg nagtuhod. Mapito ka ha. Abi ko. Buhi pa dai ni pisting runi. Buhi oy. Big, lami ba? Pangadi ang tignan lagi. Layat pantay. Isa ra day pud kalubi sak ante. Lami ang mga kuante. Pwede pa ko. Dagham day kay mga lagot mo dani. Buhi na mo dani. Guwang na at banglong ka na. Nganong malami man jud tag mabuntis no. Ay malami. Mo lakra mag Naman kalitas atong sitwasyon kay happy ka ta. Nara. sinter kadam. Di. Kita na bawal na ko. Ano man pila mong edad? Doon Emilio karam? Ya man ko please subscribe sa jang channel. Wa pa mamonetize bali pa dito. Dapay amang kuan, mao nay pastor nga kasi masakag lubi. Lahi na siya. Wala. Kuya ginuko awa lagi basig dani kasuko basig hugan tagkalit. Lahi ko tong kuan. Iyan ni ba. Mao day pod kay namili man day pod siya gamayng punuan. Magsuman bilang may bakayuan. Kano sa? Suman lagi. Papalit mi. Kuan ni Mirdin. Wa pa ko kaan na. Ache. Achi. India at Zara ni. India. Ilyas. Wari ka rin eskwela ho. Hala. Guwang na hoy, mao nagbukayuhon. Bukayuhon man ang. Mao taka-taka mo ka. Agtingog. Buak rapuditsu. Wa kay klase hote. Okay. Eskwela ko dato. Asa ikaw kusto ka tra buras naglisan. Unsa? Ka tag video ay. Loloron sa. Ay siya pagkusada ikaw na video. Kamuray kuskus ng mga laki. Kay mukaan ra mamis dolor. Birthday ni. Daro na kay. Birthday ni mo? Na di jud kumo di na jud kumutaga di mo dam di ko nimo imbitaron dam. Bitaw binuang radam. Pag tip-tibi sa ko dong, awag buteng kay mo inam ko dong. Uy, ang sabaw, isaw ng sabaw. Palihog ra dong. Pigino ko sakit mas tigan magat ang hugo. Paglingkod. Tara na. Ding ding. Ay uban. Aron ko no beng diningita nimo duha na mong rune. Doa tulo. Uli ay. Kuya diri mga laki idza og napos da asa mas da. Di mo makontento isa ra. Dapo na ni. Sakto siya da. Ano tong hatan yo ana dolor ay. Bagan daw to. Di pa katug giluba na kanaro. Nakto sila gapon. Kapag tao po dahil eh. Ko maon tay oyaw di patakda tagaan ngay ni. Nabay pastor manguyab. Ngab. Ano Sa magpagpastor? imong dad is imong relihiyon. Sa imong reliyon ron eh. Para mas natin. Ha? Sa meaning UPC. Pinaitik. Ano siya putlong kam Ha? Sa meaning UPC. baon. Nangutahan gali ko kan sa meaning. Uli rin simba-simba na pribol kamaos meaning. Bana ay. Sa meaning sa gali meaning UPC.
ikuan ra bara sila kanang naay kupos for Christ. Bitaw! Ang sa'yo mining isip Dam. I don't know. Kuyaw ra bara sila. I'm not understand you. Grabe ko English ba? Tapon. Sa isa ka Hindi naman basta-basta bas. Ibutan na lang. Uwang na nagsabaw pati. Kalawa may sabaw. Uwang ka mabuak mo kanina. Is-i naman rin yun. Kalaw man mo Imbes kay ag kuan mo ilami sabaw kay uhaw. Lagat pingkoy ba? Sabaw. Kaya ang dabo nga. Katano ka balik ka. Para kung kuha ngay unod, kuha pa unod. Naman sunos badji lisod. Sana all gidugo. Salamat ka kay gidugo ka og wa ka duga madiha na ka mag. Ni manug go mo may bana mo huro na. Oh, listen. Dito ko nga way ba natin na. Mao. Dugkon magaling ng tungaw. Kuna na di na. Gusto ko pa rin. Dala yung sad yung ko palwa. Nili mo pag Sadlong kay mo pa ko palwa. Dagdo ka buk palwa. kalwa ko na ron eh. Ne, apil ring sad ne. Atag sa dog. Wa dinay trabaho noy ay. Hindi trabaho ba? Na man to isang asawang nakita sila. So ano ulit na pud. Di mga di po gamay ha, bisa ka basa to mama. Di ba? Hindi ko tagi na lapder. Imo ning kalubihan. Mis mama sa maniim, di ba maniim. Kung away lain si Tinada na. Bukod ka na ima. Te, Ha? papalit tamig konti. Isa man. Suman nga na bukayom ka. Ugma pa, injak pa maghimo sis mama. Uli ugma. Pagpila pagbuok. Size. Ako ah. Dabuhan na guban pag jis mong gali. Kasi gugag di po dagto kasi sakto sakto. Insa mga kamoy mo bangko dog ipabangko din jud. Nay hay ka banggura bisa pag kanang tiilid nud banggura nun ya. Si ibang good. Nay isa. Kurat lamang ko na amali sa dian ni. Tigo. Daw kay bang man ito kasi yung tuig ani pero manggali. Mali lagi to kay na kurat to kay diha na ni sampit na. Buang mampuston. Alisa, ano man naka-idol nimo? Nililipog ko. Uliray pag ano bisang atsi. Balik ko sa Kuya, balagi mo dam. Ni? Ay wa uy. Sawa na. Di Wa mo'y natarahan. bisag wa ko umangay. Get out, Achi. Mo angay rin way himuko. Wadi ko awating ti mag sibujas. Ayat buhok ng hotek. Lagi to mama lagi. Ihalo lagi nato. Dari di ay. Isa man naman may timpla ni Allah. Ha, napa mag Napay na. paghiluin. Magaling mo. Ha? Ay. Rik sa kira ba tani mo uy. Di masud Tayo pa butang. rin isa. Mina. Wa pagali ihalo sa lagi paghuat bukbuk ko na ka. Ayan na ilabog sa inyo na ito. Tara guys, nakauli na ko. Humanamig lamaw. Balik na po ko dari kay na may landong maridyo. Kaya arong tamnan ni naho. Kay sayang di tamnan. Tamnan ni kuan, sinsiyo. Tamnag, bulawan. Lami magujang kuan kay ijang juta kay sena. Humok. Hawa da panda, pila-pilan pagkapanda. Nah, humok ijang juta gani guys. Ang tanom gani, pipino, kamatis, sili. Diya daris pakilid ag ukra. Mau mangyapon wa may unod ag kamote di. Madyo nang atutas na imo bunga. Atutas na imo bunga ba? Kato paway sa tungdad ko kay kuan na pay bulang huwing na lang. Nagharang gipang kuan dari katong mga bulang huwing nangahigda naman ang kadaot. Kung ano ba yung mga unod. Gipang kuha. Ada panda. Hanggo guys, itawag day ko ganihang kagawad dari kagawad na mo dari sa mong sitio.
Nang siya na nga, masin ko nung pwede ko kuha ag dugo. Dunit bahala, nagpikas, nagkamuti. Diya, sakad-sakad kayo pa man ko kasuway, nakuhaan kong dugo. Mahadlak man ko kay katong nanganak kong liksi. Mahadlak kalik ko dextrose. Tawanan ko ka nang nabitaw inject. Tawanan ko kong dugo. Karon pa naman pa 19 diyang gaingan diya. Nag-meeting ko lupod mi. Karong 22 o 23. Ag 23 ari na sa among sityo. Ag 23 ari sa Barangay Hall, Putlong Kam. Nangawa, nagabang kuan guys, mga sagbot. Kaya naman gianam-anam mo hakot ganina. Nabusog ko kuan. Nabusogan na sila mau. Nabaghana maguglamaw. Hindi ko kamuti din. Nakakuha ko din yung kamuti. Dami gigang juta, kay humok. Huwag makasildo na ko. Aning sulag pabugwad ni Uncle Roy. Wala, kamuti. Guys, kamuti guys. Humok mag-isi siya. Sa ning hulog. Ano na imta nagmotor sa ning hulog maagi. Rajul ni ug mo ko anam kaloy as Ginoo matam na ni ja mamunga. Adun ra ni kuhaon kay dapli kersada. Pero hala na raman. Kami po ni tukurag tindahan dani guys. Uhog madato ta. Tindahan ba kay pisto man. Gubot na kadug Pilipinas kay angin daning Duterte kuno mapriso kuno Duterte. Tatay wa kamubon, gubot na. Kamubon si tatay Duterte kay Duterte mas tatay. Kaya pamlay kamuti, nangadaot naman gali kamuti. Was tatay kamubon kay gubot na kuno Pilipinas. Nag-martial na. Tatay, di kami balita. Agatot ubos manggod guys, di nakagardinan kay nanay kamuti na napay bulanghoy. Dagdari kay arang dugado naman itong bulanghoy ni manang nangahigda naman galit itong uban nangadaot na. Mga nangangiging ani. Atiri mo pa ni daning juta. Mado nang mapuslan, tam na na to. Kita ramang pa'y harvest. Tapok na naman. Lami magod ni bugwaron kay arang di na manubog balik ang mga kubon. Hoy, kabang pandauli mo. May mga motor mga ge. Nakadisgrasya mo. Lakaw, panguli mo, panguli mo. Tara guys, nagkaanam na kahinglo. Lamig itang juta na, parang humuka.
Ang gianam-anam og bukbok kay basin nagmatam na ni. Na may pipino. Okra may wa pa. Kadugduta guys. Nice kadugduta lines. Parang mumuka. Mga bato. Tundang regali ni. Saway! Aray! Uy, dahil lagi kamuti. Aray! Ay, kamuti! Bukbukon. Hala, kamuti dako. Iya nga, oy, asa makapikas gani. Ah, putian. Batay ito rin panglubgan ka bang ha? Panguli lagi mo kay Nay. Ikaw ba? Handa, may motor. Wow, okay again, dako. Dako pas ilang itlog. Nara guys, muundang na ko kay hapon na. Maligo pa pud ko kay rabing katulag ikan pud mi naglamaw ganina. Dai kamuti dia. Dapat di ay. Mara ni ang agi. Mara ni ang vlog guys. Thank you for watching. God bless.